Hi mga kaibigan, ang akong mga kanding mangaon na sila og tahop. Akong gibutangan og gamay nga tubig. Ay aron maanad sila ba. Ako ni silang gi-practice kay para nga inigabot sa init karong Marso makamao na ni sila mukaon og tahop. Nag-practice na ang mga gagmay na mga gagmay mukaon na pud Pero ang uban sad dili man pud mukaon ang uban ay. Pero yun inom og tubig. Inom ang gamay. Tubig. Gi-practice. Kada hapon inig-uli nga rin sa payag. Ako silang hatagan og ginagmay nga tahop nga bas-on ako og tubig para nga maanad sila inigka. Ting-init magnihit na ang pagkaon ng mga dahon sa kahoy, mga sagbot, kamao na ni sila nga mo kaon og tahop na. Pero ang uban akong kanding na mas taas usay nagpahipi saka na ang turo saka na ang turo kay mo pahuway na siya. Tog na kami. Sakam din na siya. Pero ang mga busog man yun ni sila dito sa tubayanan. Ayaw kadaghan kaayo nga mga dito pagkaon. Nabuntag ko pag guni sila gibutang dito. Nya karon itlang alas 5 sa hapon. Mao na nga maayo gyud nga ang mga kanding praktison gyud ug kaon sa tahop. Ang gyud taon ang mga gagmay. Lami paningkamot yun mo diha ni. Kay aron mabusog. Hindot man gyud mga kaibigan ang kanding og mukaon og tahop. Kay ang baka bitaw basta lawgan og tahop. Nindot kayo og lawas. Puning kanding. Pero ang kanding lang gyud hinay lang ginigtubuan. Pero okay ra gihapon kay hayop man. Na gid intang. Na-practice na gyud. Kana practice na ang gamay Napudool sa iyang inahan. Ayaw mi kinaning kamot nagkaon mi. Ang kamot taon. Ikaw pud gamay. Di pa magkakamaong mukaon. Taon kaluoy. Ay gilabti. Tilan gining busad. Di na lang gid mangitag asa siya dapit nga kadaghan gid anang lugar nga way nagkaon. Saman. Lab kay ni siya banding kay ning kandinga. Banding kayo.